maglingkod na diha sa mamalandong ta sa pulong sa Ginoo sa pagtuyot. Kay ang importante gyud nga sa atong pagsunod sa Ginoo mahimo pod nga atoang i-apil ang pagplano diha sa pagmugna og Kristohanon nga pamilya. Mga kaigsuonan dapat masabtan sa mga kaigsuonan nato nga ang atoang paghalad sa kabataan mao ang pag-acknowledge nga ang bata gipiya lang yun sa Ginoo, hatag na nato o nato ang kining alimahan aron nga mosunod diha sa kabubuton sa Ginoo. Amen ba? Amen. No, so akong i-impart sa inyo ang sinulat dinhi sa Salmo 127 versikulo 1 hangtod sa versikulo 3. Dili lang putol. Ingon diri sa versikulo 1, gawas kon ang Ginoo maoy magtukod sa balay, kawang lamang ang kahago ni adtong nagtukod niini. Gawas kon ang Ginoo maoy magbantay sa syudad, kawang lamang ang pagtukaw sa mga magbalantay. Versikulo 2, kawang lamang ang inyong paghago, pag-ayo, aron mabuhi ang pagmatag sayo ug ang pagpamulaw. Kayang Ginoo nagsangkap sa iyang gihigugma samtang natulog pa sila. Ang mga anak gasa gikan sa Ginoo, sila ang tinuod nga mga panalangin. Amen. Amen. Sa pagampo sa ta, Lord God, salamat sa kagayunan nga amuang ma-acknowledge ang imuhang pagka-Dios nga mao'y magbubuhat, tinubdan sa kinabuhi, ug tubuti ang imong mga pulong, maghahatag kanamo og dugang nga pagpalig-on labi na sa pagsunod sa Kristohanong kinabuhi nga magamugna og Kristohanon nga panimalay. Pinaagi sa imong balaang pulong, kini among pag-ampo sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. So kining importante nga ang mga kaigsuonan nato nga himo sa unang lakang diha sa pagbabautismo, kauban pod sa ilang paghalad sa ilang mga kabataan nga ang atoang numero 1 nga gipuntirya sa atong pamilya nga makamugna kita og Kristohanon nga panimalay. Amen po ko diha. Amen. Amen. Kay mo na ang pinaka-nindot nga puwersa. Matod pa dinhi nga ang mga anak gasa gikan sa Ginoo. Sila ang tinuod nga mga panalangin. Amen. Ang mga kabataan daw sila ang mahimo nga panalangin. Sila ang gasa nga gikan sa Ginoo. Muna kung maayo nato pagdumala ang atong panimalay, ang atong mga kabataan, o maplastar sila pagkadagko nila, atoan nang makita unsa ka tinuod kining giingon sa Bible nga panalangin. Pero kung dili nato magampanan ang ato ang katungdanan, o kaya po sa gunsaon nato pag kaning pagpadako sa atong mga anak diha sa dalan sa Ginoo, usahay namay musimang o kana nga buhaton ato ra nang itugyan sa Ginoo. So kung dili nato mahimo ang ato ang mga responsibilidad, duharay paingnan, posible mahimo siyang panalangin o posible pod mahimo siyang makaangin sa uban. Mo na nga importante kayo sa tuang pagsunod diha sa Ginoo, ang atong mga kabataan, ang inyong mga kabataan mintas gagmay pa matutuon diha atong dalon diha sa pagsimba, no? Kay diha sa pagsimba adunay mga pagtudlo sa mga kabataan, tudloan sa pulong sa Ginoo o mahimong mahinadlokon sila sa Ginoo. So ingon dinhi, ang mga anak gasa gikan sa Ginoo. Sila ang tinuod nga mga panalangin. Mao na ang pila na mainyo ang mga anak. Duha pa. Isa pa lang. Dungagi. No, kay mga panalangin daw mahimo siyang panalangin. No? Ikaduha, atong hinumduman igsoon. Katawa to isa kay daghanay mo siya. Sa ato ang pagmugna o Kristohanon nga panimalay,
mga ginikanan, himuon natong partner sa atong panginabuhi ang Ginoo. Ako ani mo dako pagdungagunon. Kay ingon ang pulong sa Ginoo, kawang lang ang inyong paghago pag-ayo aron mabuhi. Bisan ang inyong pagmatag sayo ug ang pagbilar o ang pagpamulaw. Apan ang Ginoo nagsangkap niadtong iyang mga hinigugma bisag natulog pa sila. No? So kinahanglan ato ag yung himuong partner ang Ginoo sa ato ang panginabuhian. So sa unsang paagi sa atong pagnaog sa atong panimalay, no? Ato agi diampo nga Ginoo magagiya sa atong mga dalan nga maglikay ta sa mga barkada nga makaangin sa ato ang kinabuhi. So likayan na nato na kay isip nga magpundar tag Kristohanon nga panimalay kay kung sugot tag sa dili kung unsay atong gibuhat kita nga mga mahan inahan bisag kung saon nimo disiplina imong anak kung ikaw po nagpabadlong musundog gyud gihapon na nimo, no? Mo na ganing atong sa una gani nga mga karaan mingon dayon nga masuko sila nga ang ilang mga anak manigarilyo, pero ang ilang anak suguon dito sa tindahan papalit og sigarilyo niya. Dagkuti dong ha kay kuan dong para away posporo dire. No, nya mamatay man balik dito sa tindahan niya. Suyop-suyop pa dong para nga di mamatay. No? So masuko ang ginikanan nga muhimo ni ana pero usahay dili malikayan nga maoray nagtudlo di ay sa mga kabataan. Kung sugutag sa dili ang mga bata mao'y salamin sa atong pagkatao, mga ginikanan. Kung unsa ang imuhang gipakita, di gina mapugnan, mugawas gid na sa ilahang kinabuhi. Mao na nga ingon diri himuon natong kapartner ang Ginoo sa atong mga panginabuhian. And then ikatulo, himo ang proteksyon ang Ginoo sa imong panimalay. Mo nang gingon din ha sa Psalms 23:1, "The Lord is my shepherd, I shall not want." Ang Dios si Jehova ang akong magbalantay ug walay makulang kanato. Ang Dios mao ang magtipig sa imong panimalay bisan mo langyaw man ka manrabaho. Itugyan sa Ginoo, no? Ang pulong sa Ginoo dinhi sa bersikulo 1, gawas ko ng Ginoo mo ay magtukod sa balay. Kawang lang ang kahago ni adtong nagtukod niini. Gawas ko nga ang Ginoo mo ay magbantay sa syudad. Kawang lang ang pagtukaw sa mga magbalantay. So ang ato ang gitawag nga human effort, ubanan ang pagsalig sa Ginoo. No, buligan sa Ginoo ang ato ang mga paghago, pagbantay pinaagi sa mga pagampo. No, mga tatay kabalo ba magampo? Ha? Kabalo ba sa imong pag-abot sa pagkaon manguros ra amin. No? Kinahanglan nga makabalutang magampo kay mo ni ang ato ang gitawag nga proteksyon sa atong kinabuhi. Magampo ta pagdaog nato sa atong panimalay, naghimo na ta sa atong pagampo. Ikan sa trabahoan, abuta, Lord salamat sa imuhang proteksyon. No? Kay pinaagi ni ana sigurado gayod nga ang Ginoo magauban. Kung abisan asa kamo moadto ang presensya sa Ginoo nagauban sa inyong kinabuhi ug ang panalangin sa Ginoo nagaduyog diha sa inyong panimalay. So mga nanay, no? Inyong mga anak tudloy gyud diha sa mga pagampo. Nga mga ginikanan mao man gid na ang nanay mao gid na ang say mabilin sa balay. So iya hapon ang katungdanan sa pagtudlo sa ang mga nanay naabay mga bersikulo isa ka buok naay bersikulo ha naay verse no? So ang mga dapat sa tatay na kay mga kanang chinso operator ba islab sana islab ha no? So mga nanay dapat naagid tayo mga verse para nga atong itudlo sa atong mga bata. So diha lang kutob no ato ang pamalandong sa pulong sa Ginoo. Akong balikon diri pagbasa. Gawas ko ng Ginoo mo ay magtukod sa balay. Kawang lamang ang kahago ni atong nagtukod niini. Gawas ko ng Ginoo mo ay magbantay sa syudad. Kawang lamang ang pagtukaw sa mga magbalantay. Kawang lang ang paghago, ang aron mabuhi, ang pagmatag sayo ug ang pagpamulaw. Kay ang Ginoo nagsangkap sa iyang mga hinugugma samtang natulog pa sila. Ang mga anak
gasa gikan sa Ginoo. Sila ang tinuod nga mga panalangin. So karon nga kahaponon ato ang ihalad sa Ginoo kining mga kabataan, no? Ato ang tawagon ang ginikanan nga magadala sa ilang kabataan kay